Usa ka manindahay sa sari-sari store sinang Lolita ug taliwala sa kalisod sa panahon, nakapaeskwela ra gyud siya sa iyang anak pinaagi sa tabang sa Pantawid Pamilyang Pilipino program kun 4P sa DSWD. Nagpasalamat ko ma'am nga na-appeal ko kay akong bana wa na bay trabaho. Saan panginabuyan niyo? Mao na lang na ma'am tinda-tinda ginagmay. Kay dugay naman. O akong anak pribuyag ng akong anak upat ma'am unya kana ang uban wa mag-eskwela kana akong kamanghuran mo na gipaningkamutan akong makagraduar siya nga na-appeal ko ani ug naasa ko'y apo ma'am nga gi-appeal. Dako jug tabang ma'am tungod nga gihatagan mis gobyerno og ingon ani karon nga naay ihatag nga usa na siya 4 piece ma'am no. Pasalamat yumig dako nga naotro ang panginabuhi namo unya nga makahatag og katabang sa akong anak. Si Lola Julieta, usasab sa mga beneficiary sa maong programa. Dako gyud kayo ma'am kay apiki lison ng kay di ko ka kuan pagpa-eskwela ko mga apo. Nalipay kon dako nga nanay purpose tinabang sa gobyerno DS. Apan dili tanang benepisyaryo sama ni nang Lolita ug Lola Julieta nga makapadayon pa og dawat ug ayuda gikan sa maong ahensya. Kay gianunsyo karon sa DSWD7 nga 17,639 ka mga individual ang gitangtang sa lista sa 4Ps program. Dugang pa ni Leia Quintana, Regional Information Officer sa DSWD7, 533 niini ang na-reactivate ang membership, samtang duna sab sila'y 374 nga migraduar na sa maong programa human madeklara nga self-sufficient o makasugakod na bisan og wala na ayuda. Gipasabot ni Quintana nga kasagaran sa mga natangtang sa lista, mga ginikanan nga wala nay anak nga nag-eskwela, mga individual nga namalhin og Pinoy-anan ug wala magpahibaw sa DSWD7 ug wala mituman sa mga kondisyon sa 4Ps program. Samtang gikumpirmar niini nga dunay 216 ka mga benepisyaryo nga gireklamo sa ilang buhatan tungod sa pagprenda sa ilang mga 4Ps cash cards. Apan giklaro niini nga dili dayon masilutan o matangtang sa lista ang maong mga gireklamo nga beneficiaries kay gikinahanglan pang sutaon ang mga rason kung nganong nabuhat nila kini. Nagay panahon nga sila matanggal gud sa programa. Dili man na nato dire-diretso nga tanggalon kay naman tay grievance redress system. So kung naay mag-report nga nagprinda ni siya, then our worker who are assigned or workers who are assigned in a certain municipality, ila nang bisitahon, no? Mao nang gitawag nato case management. Samtang subay sa pagtangtang sa mga beneficiaries sa listahan sa 4Ps, duna say buot nga moapil niini sama ni Emelia. Akong mga anak upat ka buok, nya nga akong bana gabalaba ra baya way trabaho, nya ako sa maninda ra pug ko. Kanang kumapil ana kay kanang gusto sa ko makakuan ba nga napoy makakuan sa kuan ng kanang purpose kay sa una pa man ko gusto mo apil gyud ana nya karon kay burag wala bitaw ko nilagi kuan gi apil ana sa mga member ana ingon sige lagi ingon nga unya dugay naman wala lang sad ko nya karon kay dian naman siguro mao na ni gayon nga maka-apil nako. Misuway og pagpalista kining single mom nga si Leonarda apan wala kuno siya dawata. Dili ko member ma'am kay dili man daw ko qualified kaya nga akong magulang daw maestro. Anong dili man ko ninyo ikuan nga ako lang magulang mo na maestro. Ako single parent raman taon ko Tana pod nga mapansin naman pod unta na sa gobyerno ba. Ang mga tao pod nga lisod pod kaayo. Dili lang kay ang kanalang luag duol sa ilang luag mo lang tabangan. Giklaro sa DSWD7 nga aron mahimong 4Ps beneficiaries ang matag panimalay kinahanglan na ila o giila nga kabus pinaagi sa listahanan o ang National Household Targeting System for Poverty Reduction, adunay mga anak nga 0 hangtod 18 ang edad o adunay buntis nga membro sa pamilya panahon sa pag-enumerate sa listahanan ug mutuman sa mga kondisyones sa programa ingon nga kabahin sa ilang responsibilidad. Alang sa MyTV Cebu, kini si Svetskaya Imperial, UPCOM intern.